Tinuod ba ning mga wakwak og dili ingon nato? Kung nagdako ka sa Pilipinas, kumon sa atong kultura o gituuhan ang mga storya sa atong mga katigulangan, mahitungod aning mga engkanto, tikbalang, manananggal, wakwak, white lady, tiyanak ug uban pa. Unsa ba kini katinuod? Unsa may giingon sa Biblia niini kanila? Number 1, trabaho kini sila sa mga fallen angels. Sa dihang gihulog sa Dios sa yuta ang 1/3 sa mga angels nga gidumala ni Lucifer, nahimo kini silang mga demon dinhi sa kalibutan, ug si Lucifer nahimong Satan ug sila gitawag og mga evil spirits. Isa sa ilang trabaho mao ang pag-ilad sa tao gikan sa kamatuoran. Kung unsa ang tinuod nga tudlo sa Dios, ila kining pulihan sa bakak ug mao'y ipatuo sa tao aron ang tao mutuo na sa dili kamatuoran. Ingon ni Paul sa 2 Corinthians 11:14, "And no wonder, for even Satan disguises himself as an angel of light." Atong mabasa nga naay abilidad si Satan makahimo sa iyang kaugalingon nga mura pog anghel sa Ginoo. Pasabot niini nga naay abilidad ang mga fallen angels, ang mga evil spirits, magpakita sa tao bisan unsang klase sa hulagway. Mao nang dili ikatingala nga daghan og mga nagkalain-lain nga porma ang makita sa tao, pero kining tanan isa lang ang author niini, ang kaaway sa Dios, ang mga fallen angels. Number 2, ayaw pakig-communicate sa mga evil spirits. Isa ka butang ang dili gusto sa ginubuhato nato, mao ang pakig-communicate sa mga evil spirits. Ingon ang Dios sa Leviticus 19:31, "Dili kamo magliso ngadto kanila nga espiritista, ni ngadto sa mga salamangkero. Dili kamo magpangita kanila aron kamo mahugawan pinaagi kanila. Ako mao si Jehova nga inyong Dios." Ingon ang Bible nga ayaw kamo duol kanila kay kamo mahugawan pinaagi kanila. Mabasa usab nato nini nga verse nga nag-remind ang Dios sa Old Testament palang daan nga likayan ang mga espiritista, salamangkero uban pang mga naga-communicate sa mga evil spirits og dili mangitag tabang kanila. Sila ang mga tawo nga nagahimo og mga rituals or mga pamaagi sa pakig-communicate, pakig-connect sa mga daotang espiritu. Maunang mahimo likayi ang pagkonsulta niini kanila nini nga mga binuhatan kung naamay na sakit sa atong pamilya, duol sa ospital og magpaampo ka or ikaw mismo ang muduol sa Ginoo. Number 3, pwede nimong i-rebuke ang mga daotang espiritu. Matag usa ka anak sa Dios gitagaan niya og katungod mo rebuke sa mga daotang espiritu. Ingon ni Christ sa Luke 10:19, "Ania karon ako nagahatag kaninyo og gahom sa pagtunob sa mga halas ug sa mga tanga ug sa ibabaw sa tanan nga gahom sa kaaway, ug wala gayud ing bisan unsa nga makadaot kaninyo." Kung na may mga katingalahan nga nitabo sa atong balay o naabay mga presensya sa mga evil spirits, pwede nimo i-rebuke kini pinaagi sa pag-ampo gamit ang pangalan ni Jesus. Pero kung tan-aw nimo dili enough ang imong pagtuo, pwede ka magtawag og mga spiritual leaders sa pag-cast out sa mga daotang espiritu nga nagadominate sa imong lugar. Ingon si James sa James 4:7, "Busa managpasakop kamo sa Dios, apan sukli ninyo ang yawa ug siya mo kalagiw gikan kaninyo." Ang pinakamaayo natong buhaton maong pagsukol sa kaaway, pinaagi sa pag-prepare sa imong spiritual nga foundation nga una sa tanan, ang imong personal nga relasyon sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus. At imana ang imong kaugalingon pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios, pag-ampo ug pagkinabuhing matarong.